Kylie! Wow, Kylie! Asa na ba kay uli nakakay? Ato kasagmunan kay. Nga kiss na mo ni Ate Kylie. Kiss na mo ni Kylie, be. Kiss na mo ni Kylie. Kami. Kiss na Kylie. Asa man ni si Kylie? Oo, yeah. Jam, say bye-bye ni Kylie, be. Na bye. Bye. Bye, Kylie. Bye-bye na ni Kylie, be. Mingaw, nagugapingan na yata eh. Ha? Unsa? Mingaw. Singaw ka? Pwede kaligo, ana. Wa na maligoon, wa na budagon. Relax sabi. Mama sa kogyaw eh. Kailan kasi Dave, rumigan. Okay? Relax sabi. Wala sa Kylie, wala si Jagon. What's up, everyone? Good morning, happy Sunday. So, rawa ganda og bugas. Kylie is going out. Kylie is going out. Di oy, evicted na si Kylie sa bahay ni Kuya. Oh, nilak si Ice B. Tawa si Kylie, oh! Agaray! Mulagnot! Dalian ka kay mulagnot! Na, mulakaw na si Kylie. Agbihi ba? Gilagnot ko. Na high blood, oh. Oh, lagi. Na uli na ka, uban man ka. Lugi. Yung evict na si Kylie kay buyagon man. Bumili pa ko katong ito sa Cortez katong sakitan ka ay sa katanan naku. Ano tayo? Putol man eh niya. Migan ayo binigyan ako ano mo ano sana man namig. Ano ni klaro si Migan ay. Ayaw ma. Apel sa vlog na niya mo ang... Nanana ka sa YouTube, Tiweng. Artista na katuwing. Murang papa sa una, di ma-absent. Ha? Murang papa, di ma-absent kung naitari. Yung papa? Angay tari apelido sa mong papa ka. Ini uli na dyan, idang bihag. Awilan na ito na siya tayo ni Daog, kay na bihag, ini uli. Isa manok na Dave. Di, manari ra. Isa mo na magdami sa bihag. Na may luka, Sa luka ka. yung paawa. Bukahan. Naliman ka na mas tako pa siya pusta sa kumpara sa iyas manok. Bihay na ko among gusto. Maingon ko na iyas manok, Chip. Sure ka mo na yung pusta. Agla iyas manok, 500 lagi pusta. Ang ida 1.5. Ay daog na Dave nga na. Ala, 1.5 po. 1.5 ra? Oo. Times 2 manggod na. Tig mayak na. Di, kung 1.5, yung mong tayo, 1.5 ba kayo mo ang mukha? Lismil tarang balik ko di pa ng kwarta. Abi ko ganang ma times 3. Di times So 2 times 2 ra. Times 2. Nagkaaban ko niya kas ato wing di hali kay kanang mga kwarta ato pang kumuto na bay pamuno ra. Ya. Nasa mo ko dadaan. Di ay ang ano na lang ano apuro man. Wala Nga ka sa usually ubang lakaw may daghan. Nas jam. Nose jam. Lahi man og hindi man padung sa vet. Lahi magdual. Lay Kanang may ruta. ruta. Nan padung sa vet. Asa ka ni? Sa taon munas. Kanang imuhang dagway sulugon bitaw. Oo. Doppelganger. Ja ajog na ilan ka ng mga hindi ko nato adto ka dito nga mag-uwi mga Nakasuway na may dupuganger daw dito kami sa Elvin. Singat? Doppelganger. Elvin. Doon sa Pinya Flor ba? Ha? O sa Nay. Sanay. Kami magitag-in. Kami Oo. duha. Eh, ingat sa Domingo. Naniod to me to te. Nagto na mahaw. Atog, patuloy. Di, namahaw ta adto unsa. Nagistorya ta ni Elvin niyo kung simba pud uy. Yan pud Elvin. Elvin simba pud uy. Di, ang simba like ko niya na. Atog me. Naog ko na mi te, naog ko na mi sa hagdan na. Nagilis na, hang ingan nga simba pud uy, mapig ingan sa bae. Simba pud uy. Na. Sa to ga? Tadaod kay minaaw ko gahukas, gikan na to. Iko. Ate, ganing pa na mo. Ay, may mamamayaw pa tanong balik, mga alas 4. Ha, ganihan na mo launa ng lakaw. Naingan ko na sa house na. Simba pud uy. Nangluspan lagi silbin lagi. Wala lagi nasanay lagi. Tabok-tabok ra ba na? Gahan na may tabo anong ibuy ka lang yan. Anong baya? Di pa buka. Murag na portal mga diha. Ay, Kaya singuan po sa notice eh.
na to? Ay, si Jubel te. Jubel, mga itong downline ng mga taga-tulog ko. Video call sa iyahang prospect. Maingon ang prospect niya nga, uy, ba't may bata dyan? Ang cute-cute naman. Nasagdan. Nasagdan na niya, pinasibel nga. Ito na po nang gisakyan. Oh, cute talaga yan. Pero kay bago, siya mo iya mo. Pero hindi ko namahandak ang prospect. Pero isa ko ng pagpaong, nung lospad, Jubel ay kubaan siya. Ate, ako yung bata pa eh. Pwede po to joke niya. Dili. Alam mo, joke ato agad istorya. Nakakauwi na. Na fire station. Oo, na dire ibalhin. Hashtag rescue unit. Reverence, papa, totoo ah? Paatbang na sa cemetery. Napa! Malakas ako pa! Ito kay Ate Gigi. Ako sa sayo kami gan. Oo, nadto. Home ni Papa. Ako Agi. we're here! Tanawan ako ni oh, pastilan. Ada biwi. Yan kami. Saan no? Ano lang? Diyan na ingon ako budbod anong sa nina. Agay! Kylie! Buhi migan. Di man, gad ko kabuhian. Di man, kasi sa mong hawa o, nagpakagos man inoon. Darawing. Ako rin kay Lebi, ni tanong masapak. Sakita mo po ko. Ako di. Pakay mo na. Dagdag Ako kabugat sa na balibo. ni mo. Nadagdag. La kawawa walay mo dawat ni mo do. Sao naman lang ka. Yung katias ay mo dawat ni mo. Welcome to your new home, Kylie. Asan dia? Ito ka. Dali. Yo, di ba sa pwede mina kay napupuno ng manok. Luluki ata po di Kylie, uy. We're here! Nanamisa. Idol Alver, nanami sa inyong bahay. Niabot na po may sa inyong bahay. Lala mo na. Gang, Ibutan para kalakani mo. Wait, wait. Bakwit ka. Nagibutan. Kylie, dito mo suwa mahilon na. Ayaw lagi Kylie, kay makuan lagi ka. Isa di matok ni nga. Matuok lagi ka, oh. Natiguhon ako ni mong lugar. Lo, kay high blood ra pa rin kagunit ni mo. Kuya, Ano. Kaya wala nang video Hilak ni Ron. mingawon ka na day. Mingawon jud mi ane. Ha? Wa na bujagon. Aga tong kuan. Kaya nga ito. Bye-bye, Kylie. See you. Hindi naman ka na mo. Hi, Lily. Bye. Bye-bye, Kylie. Uli magandani, mamali. Bye-bye. Bye-bye. Bye. Uy. Kaya nung luha ng mata. Uy, uy. Uy. Ligo ra man na ni Dave. Ora may tiglipo. Bye. Ora pa nakaligo na. Bye-bye, Kylie. Bye-bye na. Bye-bye, Kylie. Bye-bye sa dahoy. Na. Bye-bye, Kylie. Bye-bye. Ito na, me.
bugas. Bigan, gusto ko aning tanuma, bigan na ng puti na. Aka na. Nakatod og bugas sa muna. Kani ba? Kana na bro. Bugas. Kana chuchi, mag-ibon ko na partner. Unsa may nga na mo tanak konti rin kinay nga na sa bahay. Kana chuchi, iboy taong nana. Sige ba, kay nice kay na bigan ha? Oo. Ano, puti. Kasi yung aning Manginhas ba na migan, tamok pa na aning katenggan na migan. Ano may taglangoy ani. Ang Masuway bako ani. Migan, masuway ta mga tugdagat ba manginhas. Ang bako ani sa una. Ani oh, mga tugdagat ni na manginhas ni. Inigtao pa na awa na. Abot tabok pero to ah. Kami ganila jakim. Oh. Ani ja o ko nang kanang kontesta. Mga ko na na-stream nga ng color. Ah, ayay binuang. Ay check up. Dani ambak ni ani. So nagsurig manguha og buwan migan. Ambak ni ani te kaning babaw ni. Uban mo so na bata og manginhas. Ambak ni ani te kani babaw. Oy, Da ambak mi ana. Lagi ambak mi ana sa una da. Magukod lagi ni og mutabok mi ato. Pero pa nanay tagtabok ato happy ka. Mo koy buhat sa pod. Ingon sa no kon buhat ani man. Welcome to Batu. Sanami sa mua. Di ani tek park ang views te. Ani na park pa sa mag. Ani laring likod. Ani. Ay ko ba lang ito memorize yan ako ni. Memorize ni sa ani sa park to views. Oh, nana, abot nami. So, welcome to our house sa Barrio. Dito mo to sa Barangay Lipatlong. Karon na po Barangay Kabawan. Dasmag na hi maging. I'm Dasmag. Mo ni sa Dasmag de. Asa si Paaka? Kumusta? Kumusta ta? Dasmagan, no? Parang kag Donya Amada. Hi, Nay. Ah. Guy. Ay, good. Hi. Hi sa video. Hi sa video. Hi. Mao ni among bay nga nalinog. Mao ni among bay nalinog. Ano tawag niya? Si Nagapay man ay katunggan migan. Oo. Usa ka na wala na kanang mga Kagang? Di oy. Di oy. Ah. Na hi. Bless ate oh. Migan gili na bait naman lagi din eh. Kuwang gamay lagi. Bless pa ate chichi. Kiss ko. Ista? Bless, ikaw bless na ha? Kiss pa jud. Migan, kiss meg. Manguha na magada manaputa ng ano. Mingaw ko nimo. Di pa. Lagi. Mananggot. Bayan mo to sa migan pagkalino. Oh, pero di pa man pwede. Puy-ane kay sige pa maglihok. Kani kay bukungan mo gud ni. Kana hugmo. Oh, nice. Tangi. Hi, sa video tangi. Hi. Uy. Kwarto ni nanay. Da kwarto ni na mare. Diyan na may katre ni sa unahan ni si. Gani mo kwarto? Ano yung kwarto? Wala, yuta kayo mo kwarto me. Kwarto na kay CR ka galingon. Ah, sosyalan kayo with CR? Oh my gulay. Come on. Another CR. Ano na katuwing? Ani sa sila mo puyo kay di pa man nimuli og bato nya inig. Oh, samtang wa pa may kay 6 years na ba ani hapit way gapuyo kay 2013. Puyan mo gud na ka na. Napuyan na bitaw naglain? Puyan mo gud na. Dad. Daddy. Mahog ka. Be, ayo diha. Dali, bless na daddy li. Agad saka ko taas be. Dali daddy, tawag ka daddy. Yes. This is my home. This is my deepest why.
Pila na ko ka adlaw din. Wow. Oh. Wow, hi. Hi. Huwag ka mo subscribe sa akong vlog, ha? Subscribe sa mga channel. Ano? Mo ni ako ang amo ang Tere sa babaw. Say hi. Hi. Na hi Auntie La. Hi, Auntie La. Mo ni. Anam ni ang hinlo. Maju. Kay Pilan mi ka ano ay nang hinlo di. lami ka do ani kay maadlawan. Ja uli ko ko nagsoda. Muli gad buang gid pauliun. Ang ano pang hika. Kung order pa ko ni kawayan ngani ko. Tana. Sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw na buwan. Sunod. Ano to? Mao na to. My God. Wala sumpay. Hi. Ganun ka tiniil man ka? Paaka! Muna si Paaka, Tiweng. Paaka! Hi, Paaka! Gibugno na. Hi, Paaka! Tama na si Paaka, dire, ate. Pinasmag si Paaka. Lamia makaukuha na niya. Doña Amada. No. Oh, Madam Amada. Sa tobe. No, sa pants nanay. No problem. Asa kami eskwela to gani sila ate. Orte. Kay Kay di ka mag-ibig sa kabawa. so kana hi na tag. Ay, Gabi kabahan idula na dihay kanang Ha? kuan sa parokya para Ano marinig me? sa. Ang ngayon sa gagang. Kunsan lahat. Ang ngayon Kabawan. oh nay libre. Libur. Libre sa humay abugasa. Sudan taong of guy. Igit. Lami man na sa gulon mi kan. Salad di tao. Kanang gay o kanang tao. Ah, Okay, kaya lagi naman ka namin panggabi. lana nay lele. Sabayan na mo. Kamala ka. Okay, that's it for today's vlog. Na uli na mo sa apartment. Ah! Wala na lang ati Kylie. Wala na lang ati Kylie. Asa Kylie? Kita ko kuya mo to po. That's it for today's vlog. 9. Abnormal na to. Thank you for watching. So see you on our next vlog. Salamat kaayo sa pagtan-aw. Bye. Please don't forget to like, subscribe, and then click the bell button para ma-notify mo sa among next videos. Bye! God bless you. We wish you all success.